Kuni uli sa imuhang birthday kay nanluod yun ko nimo. Ayaw kalimti na naa pa kay mga anak na lain. Pero every time na muuli ko, dili gyud ako ma-feel na pinangga ko ninyo. Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghapang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking Ay ma, may buntag. Pare, ako raw ang iyong gusto. Ay, namo kun mitri ma'am, gipakyaw mi ma'am. Nga pa flight daw nimo karon padulong Manila. Oh my God! Wow! Ha? Lagi van jud nang gisakyan ma'am. Kuha gyud mi mag-van. Pila di mo kubok manakay ma'am? Ma'am floor daw, nakay kauban ma'am? Pila mo kabuk ma'am manakay? Ako na siguro, sir. Kay ban mong ma'am, quadri pakyaw. Pakyaw. Hindi ba ko matong Manila? Ang anong kuan may diring ipaning nga di man ka matong Manila. Hindi may makaseta ng dress, sir. Tinamban ko ma'am tanaw sa ma'am. Kay Pumunta ka Manila. mo gani ma'am tingala mi kay ipani mi diri kay pakyaw mo gumigod. Kay alas 3 daw ang flight ni ma'am. Diya sa Davao. Van man gisakyan ma'am, pa mo pasakyan ninyo. Di kisa ka van mo ni ma'am? Sabi kong kauban na ni. Hotdog ko siya kayo matanan sa iyang. Sakyan na. Kauban mo tanan. Wala mo kayo ba yun? Ah, wala ka balo ma'am? Namo ko diri mo napoy gipadala lang pong ticket diya ma'am. Wala po kayo. Ha? Wala ka balo ani? Naman ticket diya gudog i-apila lang po da gikahatag diri para ikaw na mag ato sa airport. Hindi na ko kayo ba ito airport ni. Abi kong nagkakauban badi diri padulong dito. Sar, katuta. Manila. Dudong sa Inday. Dali na lang, day. Oh. Upat man ni kabuk ang ticket ma'am. Upat ka buok, kisa may kauban mo ani. Ticket daw. Kaya ato ma-check na to ma'am ko. Na may mga pangalan ni? Ma'am Flor na mo na kung nailhan. Eternity later. Tama, upat ka buok. Akong nakita dito nga pala, Flor na mga tugod. Wala ko balo sa uban. Yan, check na to ma'am. Sige ma'am, sa likod na ma'am. Kaya na yung ticket ma'am. So, andam ng mga kadiha. Kaya alas 3 mong flight daw sa Davao. Loko. Ha? Kami andan sa mga kanina. Alas 3. Wala sa ninay na lang. Pwede naman maginamit ka. Bumalik ko na yun. Di mo kabalit mang. Dili ro man na Davao og Digos. Kabalik na yun. Ya, mga to na ta. Ang ticket sa ma'am. Surprise! Ano? Sa kalipay rin day. Happy 60th birthday. Okay, Laila, dahil mga ako na si MM.
And kani si Abby, we are from AM Digos Flower Shop. So, sa third time na ata ni namo no nga kuan sa imo ha. So, kabalo ka kinsay gahatag ani? Kay bawo siguro ko kaya katak mo sa Manila si Creslin. Siguro so na siya yung message pero kung saan ako basahon kantahan sa kanang happy birthday. Ang tata. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish mo and blow your candle. Yay! Happy birthday! So na sila yung message. Basahon ako ha. So, anak sila ma'am. Happy 60th birthday ma. Maura gihapon ang ako ang wish nimo. Ang tagaan ka pirmi og maayong panglawas sa matag adlaw. Wala na ko ni uli sa imuhang birthday. Kay nanluod yun ko nimo. Panagsara ko mo uli diha aron makauban mo. Pero karon wala na kong ganahi mo uli. Kay sakit sa dughan na pirmi na lang mo mag-away-away diha. Dungagan ako ang wish na unta ayaw kalimti na naa pa kay mga anak na lain. Kami maskin ayaw na lang mihuna-hunaan ni Dondon. Kana na lang untang mga igsuon namo sa duol. Kabalog yung ka kung unsa ta mo kapinangga. Ginabuhat na ko ang tanan para lang maging happy mo. Pero every time na muuli ko, dili gyud ako ma-feel na pinangga ko ninyo. Kay puro ra problema o away-away ang akong nadawat nga istorya. Kailakon po tani yung message. Naapagyud ko isa ka wish nga unta paminaw pud panagsa sa akua kay nasakitan ko sa mga istoryang dili ko mag-apil-apil sa inyo ha. Dili man pwede na dili ko mo apil kay nabalaka ko sa inyong mga away-away. Naara ko diri sa layo. Ang dami kong tampon na inipon pero wala gyud ko kasayod sa akong gibati ug sa ako ang kaagima. Hangyo lang unta, wala na isamok sa inyo ha diha. Enjoy lang per me ma. Kami may malipayon man mi pero sila ra may naghunaw-hunaw kasamo. Og amping. Alam ko naman na dili ka pasagdan sa imuhang mga anak diha. Happy birthday once again. Lagi mong tatandaan na wala akong ibang hinahangad kundi mapasaya ka habang nabubuhay tayo. I love you, alam mo yan. From Lynn and Mel. Ilakon ko kasi ang mensahe, oy. Nasakit at buot. So na po sila yung video message, ma'am. Wait lang. Hi! Hello! Hi, Lola! Happy birthday! Lola! Hello! Hello, Lola! Kamusta kayo dyan? Di pa namin kayo nakikita. Video-video lang muna. Kamusta yun na? Hi, ako si Happy CJ. birthday po! Hi, Lula mo. Hi, Lula! Ako si CJ. CJ! Hi, Lula. Ako si Zaira. Kamay. Kamay ka sa Lula. Hi, Lula. Makuha na dito. Ako si Zaira. Yan naman daw! Ayun na! Hello! Kami lang ako Ayan, nagwawala ka siya. Ayan, Lula. Ay, tapos yung chain. Ayan, na. Yung video! Oo, yan Lula. Oo, makulit. Tago ka ba? Happy birthday! Happy 60th birthday! To you! Happy birthday! To you! Happy birthday! Happy birthday! Flying kiss sa'yo. Flying kiss sa'yo. Kumusta na sa Kiss! Flying kiss! Muso! Mwah! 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 Oh. Taman.
lang sa iyo ma. Enjoy lang sa imuhang adlaw na natawhan. Pasensya na kay huwag may kauli. Basta amping lang diha permi. Napabisaya na po ko. Wish ko sa atong mahal na Ginoo na tagaan ka o maayong panlawas. Amping sa imong pangabuhi diha. Happy birthday. Hi ma, happy 68th birthday. Senior citizen na gyud ka. Maura gihapon ang akong wish. Tagaan ka sa Ginoo. Lingon, baskog na panglawas sa matag adlaw. Basta enjoy lang ma. Maskin wala mi diha, permi lang enjoy. Ang pingi imong kaugalingon. Maskin na mi sa layo ma. Tandaan mo lagi na mahal ka namin ni Dondon at iba mo pang mga anak. Pasensya na ma, wa mi ka uli. Video lang sa taron, maupod si Dondon, ana siya na video lang sa kay mahal na kayong pamasahe. Pero nga enjoy lang diha. Kabalo man ko na naman dihang imong ubang anak o bang imong bana. Siyang ko dito, nag-apiman ni mo ma, basta enjoy lang diha ha, and happy birthday, we love you. Happy! So, ano mga anak ni mo diri ma'am? Wala na, uli na. Happy birthday ma, taas nga kinabuhi. Masalamat na itong Ginoo nga karong adlaw. Imuha na pong momento, nagana po kaglain niyang katuigan o sa babot kapang katuigan, nagahan ka rin may mga panglawas. Mora na wisang sumama, happy birthday. Asa ba naman natin blind date man ko na dito. Ikaw ma. Happy birthday, nagkakatas kinabuhi ka. Wala na sila dati ma'am no? Wala na sila dati dire. Kapando. Unsa may ikaw kuan? ang may message mo sa imong mga anak ma? Ako lang ikon sa kong mga anak ato sa Manila. Unta ang kahibos nila sa kuha, dili na lang nila. Idibdib, dili nila dalhon sa unsa man nga pamaagi. Itong pagulin nila dire, na ay nabati na may man nga mong relasyon to di pagulin nila. Agi sa kigsoon nila nga dili nila na mag-aayo ang amo ang mga istorya, dilain po nila. Unta ayaw na lang wala on tanan kay nga naman gyud may magipanahon na mabot ato ang kainit sa ulo sa ginikanan makasulti pod og dili mayo kay labi na magpabadlong ang mga anak. Ora gyud na atong giingon. Okay. Ato na ikan manito ta. Tara manito lagi ko. Picture sa happy birthday. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doula serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe kabungga ang giandam nila sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doula serbisyong sulit way sama daghan na silang napalipay nga mga pamilya hilabi ng mga OFW kay di masayang ilang kwarta upay